Amen. Ato gi welcome ang tanan sa fellowship nato, no? Kalipay gid nato nga dunay mga bisita nato diha sa Ginoo o sa kadako kayo nga kalipay sa balay sa Dios nga dunay moduaw sa atong panimalay. Og dili lang moduaw, gusto namo nga mo duyog na gid mo kanamo, magpuyo na gid mo kamo uban kanamo dinhi sa panimalay sa Dios. Amen. Gi-welcome namo kamo kanunay. Doon na kita yung mga panimbahon sa Domingo, sa manining nga oras, o doon na po tayo panimbahon sa Miyerkules, alas 6 sa gabi. So, ako kamong giawhag nga maghiusa kita kanunay sa pagpaabot, sa pagbalik sa atong Ginoo. Mao ni ang tinguha sa Dios kanato maigsuon nga magmainiton kita hangtod sa iyang pagbalik. Praise God. So, balik ko nako atong gi-welcome ang tanan, nalipay ako ingon nga pastor sa simbahan, duyog sa makigsuonan nato, nang hinaot kami nga dili unta kini mao ang katapusan nimong pagduyog kadamo. Kung dili daghan pagayod nga mga higayon nga kamo makighiusa sa pagsimba, pagdaig sa Dios uban kanamo dinhi sa Assembly of God sa Tandag. Praise the Lord. Karong buntag maigsuon ang mensahe nato naguluhan, runners of God's heavenly race. Mga magdadagan diha sa langit non nga lumba sa kinabuhi. Alright, ako ning gi-prepare nga message maigsoon tungod kay ang atong District Circuit Convention karon ng Martes. Karong Martes ang atong District Convention. Ug unya mauni ang atong mensahe maigsoon, ang atong team press on. Ang gikuha maigsoon sa Philippians chapter 3 verse 14. Por iso ako maigsoon daan ning butangan maigsoon og pagpangandam sa atong kasing-kasing kung nganong gikinahanglan kitang magpadayon niya nata sa katapusang mga adlaw o kini importante og mahinungdanon gayud sa atong mga kinabuhi. Runners of God's heavenly race. Gusto nako mahibal-an nga kitang tanan maigsoon nagdagan sa lumba sa kinabuhi. Amen. Nag-apil ta sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Kristohanon ka? Yes. Dili ka Kristohanon? Oo gihapon. Kitang tanan maigsoon Kristohanon o dili Kristohanon parihas. Nagdagan ta maigsoon sa lumba sa kinabuhi. Ang uban maigsoon hingabot na sa finishing line. Ang uban mao pala may pagsugod sa starting line. Ang uban naa sa tunga-tunga maigsoon sa pagdagan sa Kristohanon nga kinabuhi. Apan ang mahinungdanon nga ikaw mahibalo nga karong buntag maigsoon apil ka. Duna ka maigsoon giapilan nga dagan sa lumba sa kinabuhi o kini mao ang langit nun nga lumba maigsoon sa kinabuhi. Matod sa Philippians chapter 3 verses 13 through verse 14. Brothers and sisters, I do not consider that I have made it my own yet, but one thing I do. All right. Ingon sa mga igsuon, wala gayud nako una-hunaa nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Mao ni ingon ni Paul, do na siya mga gitinguha sa iyang pagtuo. Do na siya gitinguha maigsuon sa iyang pag-alagad sa Dios. Unya bisan sa gitas-on sa iyang pag-alagad ni ining higayuna sa iyang pagsulat, wa pagyud niya maigsoon gibati nga iya nang naangkon, iya nang naabot maigsoon ang finishing line sa race nga iyang giapilan maigsoon. Wa pa siya makaabot. Ingon siya, wa pagayod I have made it my own. No, I did not consider. But one thing I do. Mao ni ang iyang sekreto usa ka butang nga iyang gisulti maigsoon. Sekreto sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Si Pablo maigsoon atong gisalot siya ingon nga usa sa mga maayong magtutuo ni Jesus. Ang iyahang maigsoong pag-alagad, ang iyahang commitment, ang iyang passion maigsoon sa Dios, hilabihan maigsoon nga ang ayan sundon nato nga makristohanon. Mao nga nag-agda siya, duna siya maigsuoy suggestion, duna siya maigsuoy gihimo dinhi nga angay natong sundon. Ingon siya, usa ka butang nga atong buhaton. Og niining kabuntagon gusto pud nako nga mao kini ang atong himuon maigsoon. Amen. Kung si Apostol Pablo maigsoon, nahimong successful
sa iyang heavenly rays, maigsoon mahimo punta mo malampos o malampuson sa atong langitnon maigsoon nga pagdagan sa kinabuhi nato kung kita maigsoon musunod sa gibuhat ni Apostol Pablo. Ingon siya, one thing I do. Listen, unsa nga butang ang iyang gihimo ni maigsoon. Paminaw mo tanan. Ang butang nga iyang gibuhat, forgetting what lies behind. Forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead. Sa Bisaya, maigsoon matud pa niya, wala niya huna-huna ang nakabot na niya ang iyang gitinguha. Ingon siya, wa nako huna-huna ang nakabot na nako ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao kini. Usa ka butang mao kini. Paminaw mo sa Bisaya. Paghikalimot sa nangagi. Paghikalimot sa nangagi. Kinsa nato doon ay mga kaagi. 5 ra, 6 ra. Balik ko na ko pang wa tiganim ko sabot. Kinsa dato doon ay mga kaagi, mga past ba, mga memories ato kinabuhi. Taas ang inyong kamot, ang doon ay kaagi. Katungwa na ay kaagi, may suon tuwa na sa rosaryo. Ang tanan doon ay kaagi sa kinabuhi. Alright. Ang tanan natong nangagi, paminaw, ingon sa Bible, ang tanan natong nangagi, hikalimti na, usa ka butang ang akong gihimo, aron makapadayon ko sa dagan, sa lumba, sa kinabuhi. Ingon si Pablo, ang paghikalimot sa nangagi. O dugang maigsoon sa pagkalimot sa nangagi, ang pagpaningkamot, kutob sa mahimo. Paningkamot, kutob sa mahimo, aron makakaabot ako sa dag-anan sa kinabuhi. Alright. So, kalimtan ang nangagi, maningkamot maigsoon sa pag-uswag aron madawat ug maangkon nato ang atong kadaugan sa kinabuhi. Pagpakan daw nato Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Itang tanan nga nag-apil sa dagan sa lumba sa kinabuhi, panindog mo. Katong tanan nga nag-apil sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Kamong mga spectators lang, ayaw lang magtindog, kamong nara sa blitzer, magtanaw-tanaw sa amo, kami managan man me, bahala mo diha, mabian mo. Alright. Doon ay awit sa karaan maigsoon, pero presko o nindot kayo maigsoon, amin say, dagan sa lumba ning kinabuhi. Amen. May ganti nga naghulak. Sunod, biyai ang tanan nimo nga sala magtutok sa dag-anan. Mga saksi ni Jehova kaninyo nagatanaw, iglesia ni Kristo, mga saksi ni Jehova kaninyo nagatanaw. Dili ka magkabugnaw, dagan sa lumba ning kinabuhi, mananao kita diha kang Jesus. Amen. Musikero. Pagpag dagan sa lumba. Amen. Ang tanan ni Mugas pagtutok sa dagan. Mga saksi dili ka magkalugnaw, dagan sa lumba ning kinabuhi, mananao ka Jesus. Napa, murag tanan kita managanay gyud kay ako nakita ang tanan gaawit mang gyud, no? Pero mas dunay kahulugan ni kung magpasingot ta kadiyot. Ayog dagan, pero tindak-tindak lang tiil, mura mag-feeling gadaganta para ato Lord, gadagan mi Ginoo diha sa imo. Okay? Sige, feeling lang gadagan.
Bahalag sakit tuhod, Brad Ruel. Sige. Dagan sa lumba yapon. Sing! Dagan sa lumba. Amen. Nga nag paspas jutay biyai ang tanan di mga sala pagtutok sa dagan. Mga saksi kanimo nagatanaw, dili ka magkabugnaw. Dagan sa lupa ning kinabuhi, mananaog kang Jesus. Pas pa, dagan sa lupa ning kinabuhi, nga nagulang. Biyahe ang pangalim nga sana, magtutok sa dagat. Mga iglesia, saksi ni Jehovah, Sabanista, magkabugaw. Dagan sa lumba ning kinabuhi, mananaog kang Jesus. Hallelujah! Allah, panindog na mo. Paligod na. Praise God. Salamat. Closing prayer na ta. Kaya hangak man. Praise the Lord. Salamat sa kalipay sa atong pagdagan sa lupa. Amen. Dili baya tinuod sayon kining pagdagan, dili sayon. Pero ang gigamit ni Paul maigsoon mahitungod sa atong pag-alagad in the context maigsoon sa athletic activity, mao ang dagan maigsoon, running, kini pagdagan. Dili sayon ang pagdagan maigsoon, dili sayon. Dili tanan makahimo nini. Ingon si Paul, hinuon mga igsoon, wala ako maghuna-huna nga nakabuot ko na ang akong gitinguha, ang gihimo ko mao kini. Listen, paghikalimot sa nangagi, og ang pagpaningkamot kutob sa mahimo. Ganahan ko ini nga verse maigsoon, translation. Paningkamot kutob sa mahimo. Ina ninyo, paningkamot kutob sa mahimo. Paningkamot yun, kutob sa mahimo. Kung makaya pa, himoa. Amen. Maningkamot ta, kutob sa mahimo, maigsoon, aron makabot nato ang daganan. Busa, verse 14, nagdagan ako, diretso gayud sa daganan. Nagdagan ako to the point, maigsoon, ngadto gayud sa finishing line. So, ang vision, ang focus maigsoon ni Paul, dili maigsoon sideward, dili maigsoon sa mga tao, dili maigsoon sa iyang katapad nga nagdagan, dili maigsoon. Ang iyang focus maigsoon naa sa daganan. Amen. Kung kita magdalagan sa Ginoo maigsoon, magdalagan sa langit nun maigsoon nga pagdagan sa kinabuhi, atong ipunting ang atong mga mata maigsoon, diya lamang gayud kang Jesus. Matod sa Hebrews, looking unto Jesus. Amen? Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, the starter and the finisher of our faith. Si Jesus, mao ang nagsugod maigsoon. Siya po mao ang mutapo sa atong pagtuo. Hallelujah! Kining atong pagtuo maigsoon, imputed righteousness, imputed faith maigsoon. Ingon sa Bible, wa tay pagtuo, wa ta maigsoy pagkamatarong, walay bisan unsa nga di kanato maigsoon nga makahatag og kalipay sa Dios, katagbawan, wala maigsoon. Ingon si Paul, kita mura lang maigsoon og hugaw sa mananap. Ingon siya, dang maigsoon ang iyang term gigamit. So wa tay kapasigarbo sa atong kaugalingon, atong pagampo, atong giving, atong pagsimba, ang atong tanan maigsoon, reliyon, wala maigsoon. Ang tanan sa kinabuhi nato sa kaluwasan, gisugdan sa atong Ginoong Kristo. He is the starter, hallelujah, and the finisher of our faith. Siya mao ang nagsugod maigsoon. Ingon sa Bible, kung sa to,
Ephesians chapter 2 verse 8, for by what? For by grace. Inan nyo grace. Alright, unsay grace maigsoon. Grace means unmerited favor. It's all funneled down to the favor of God. Unmerited favor. Alright. Pabor lang maigsoon. Dili imo. Ingon sa Biblia, lest one should boast. Kay kung ang ato kaluwasan, ang ato maigsoong kadaugan o kaluwasan sa kinabuhi, gikan pasaot ato, manghambog ta. Ingon sa Biblia, dili gikan sa tao, aron walay bisan kinsa nga makapanghambog, walay bisan kinsa makapasigarbo sa kinabuhi. Ang tanan na igsoon, nagsukad sa Dios. God is the author, the finisher of our faith. Siya maoy sinugdanan o magtatapos sa atong pagtuo. Busa, ingon sa Biblia, nagdagan ako diritso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios. Ang iyang focus maigsoon tuwa gyud sa finishing line. Ang iyang focus maigsoon tuwa sa gababag ni anang finishing line maigsoon. Bisan unsa kahago nga iyang gibati, bisan unsa ka discourage siya maigsoon, bisan unsa ka dismaya tingali sa iyang kasing-kasing, pero usa lang ang iyang hunahuna maigsoon, ang pagdaog sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Atong palagpagan daw ang Ginoo maigsoon. Dunay usa ka tawo maigsoon sa Amerika, ang iyang pangalan si Glenn Cunningham. Natawo siya sa 1909 maigsoon, sa dihang 8 anyos pa siya. Nasunog ang ilang maigsoong tuluhaan, ang ilang eskwelahan, namatay ang iyang igsoon, og siya maigsoon nasunog ang katunga sa iyang lawas, sa iyang ubos maigsoon tiil. Og tungod sa dako maigsoon nga panghitabo, pagkasunog maigsoon sa iyang lawas, ang doktor maigsoon nag-advise sa iyang inahan nga putlon ang tiil ni Glenn Cunningham. Putlon ang iyang tiil. Dili na maigsoon mapuslad ang iyang tiil. O ang iyang inahan nagdumili maigsoon. Nagdumili nga putlon ang tiil sa iyang nasunog nga anak. Ngunya maigsoon tungod sa mga tuig dunay therapy nga gihimo maigsoon aron nga manumbalik ang kusog sa tiil ni Glenn. Ang nahitabo maigsoon mao nga siya dunay dako kaayo nga pagtuo, dakong pagsalig maigsoon. Nag-usog ang iyang paghidaron maigsoon nga dunay hugot nga pagsalig sa Dios o sa pulong sa Dios. Usa sa mga bersikulo nga nag-agda kaniya maigsoon og nahimo kini nga life's verse ni Glenn Cunningham maigsoon ang Isaiah chapter 40 verse 31 nga nag-ingon dinhi, they that wait upon the Lord, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Sila nga nagpaabot sa Ginoo, mabag-o ang ilang kusog. Hallelujah. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Hallelujah. Maglupad sila, magdagan sila o dili sila maluya, maglakaw sila o dili sila maghago. And so tungod ni ining maong bersikulo nga nahimo niyang life's verse maigsoon, nahimo kini nga inspirasyon kaniya. Oras-oras, adlaw-adlaw, simana, bulan ug tuig maigsoon, hangtod nga after 2 years maigsoon sa iyang therapy, nakasugod siya paglakang sa iyang tiil. Praise the Lord. Nahimo na niya maigsoon, hinay-hinay paglakang ang iya maigsoong baldado nga tiil. Tungod maigsoon sa iyang determinasyon. Tungod sa iyang pagsalig sa Dios. Praise the Lord. Tugunya maigsoon, tungod sa iyang pagsalig sa Dios og determinasyon. Hallelujah. Ug sa tabang sa Dios, si Glenn Cunningham wala lamang makalakaw maigsoon. Abad si Glenn Cunningham maigsoon nakahimo sa pagdagan. Amen. Nakahimo siya sa pagdagan maigsoon in spite
sa iyahang paghitabo sa nangagi. Bisan pa sa iyang kahimtang o sa iya maigsoong kaagi sa kinabuhi maigsoon, nakahimo siya sa pag-survive, nakahimo siya sa pagdaog maigsoon. Niadtong 1934 sa Amerika maigsoon, nahimo ni Glenn Cunningham maigsoon ang world record. World record sa tibuok kalibutan maigsoon. Kining lumpo, kini maigsoong baldado nga bata maigsoon nga nakaangkon og inspirasyon sa pulong sa Dios. Ingon sa Biblia maigsoon, nakadawat og naka-record maigsoon sa tibuok kalibutan for 1.6 or 1.6 maigsoon kilometer run. Usa ka kilometro og tunga maigsoon iyang gidagan in 4 minutes and 6 seconds. 4 minutes maigsoon and 6 seconds. Usa ka kilometro og tunga. So gilaliman ka, nahimo ni na set na maigsoon sa world record, Guinness Book of World Record maigsoon. Sa 1936 maigsoon, si Cunningham iyang gitiwas maigsoon as second placer sa World Olympic. So ang iyang record dili lang maigsoon basta-basta, kung dili sa Olympic maigsoon, nahimo siyang second sa running maigsoon. Mao nga kining tawhana nahimo maigsoong inspirasyon, nahimong testimony maigsoon of perseverance, nahimong testimony maigsoon bisan pa sa taliwala o kahimtang sa iyang kinabuhi, nagbadaogon siya tungod kay siya nagpadayon maigsoon sa iyang pagsalig sa Dios. Atong palagpakan daw ang Ginoo maigsoon. Maingon nga si Glenn Cunningham maigsoon, dunay goal sa kinabuhi. Dunay panlantaw sa kinabuhi in spite sa nangagi niya maigsoon nga sitwasyon. Hallelujah! Nagpadayon siya. He pressed on. Mao ni ang team maigsoon sa convention, pressing on. Wala balihan niya kung unsay kagahapon, wala balihan niya kung unsay nang hitabo maigsoon, apan nagpadayon siya hangtod maigsoon nga naangkon niya ang iyang kadaugan nga gitinguha sa iyang kinabuhi. So ang challenge nato dinhi maigsoon karong buntag, hallelujah, tingali karong tuiga is the trying year sa imong kinabuhi. Tingali karon tuiga maigsoon sama kang Cunningham maigsoon, Glenn Cunningham. Doon na tingali sunog na hitabo sa imong kinabuhi. Tingali maigsoon na balda ang imong maigsoong dili lang physical nga lawas, na balda maigsoon ang imong kadasig, ang imong paglaom, na balda maigsoon ang imong kinabuhi. Tingali nga uban nato maigsoon na wad-an na sa trabaho, na wad-an tag income, na wad-an ta maigsoon sa resources sa kinabuhi. Uban nato maigsoon nagpas-an og balatian nga murag dili na maigsoon maayo. Ato gibati nga murag balatian maigsoon nga wa nay kaayuhan mohatod na nato ngadto sa kamatayon. Ang uban nato tingali maigsoon nag-struggle sa atong kinabuhi sa emotional stress or stressful relationship between husband and wife. Tingali maigsoon sa atong pamilya o baka sa atong mga higala o atong nahibal-an maigsoon alang kanimo tingali nga milabay ang kalisod nga tuig sa atong kinabuhi. Makarelate ba tanan sama ni ini maigsoon? Amen ba? Na ay atong nasinati sa kinabuhi sama ni ini maigsoon. Apan ako balikon maigsoon karong buntag nga ang pulong sa Dios naghatod ka nato maigsoon og pagdasig sa atong kinabuhi. Dili lang kamo, lakip ako maigsoon. Dunay mga kahimtang experiences maigsoon in the past sa akong kinabuhi nga murag akong gihuna-huna maigsoon nga tingali dili na ko makasurvive, tingali dili na ko makahimo. Pero maigsoon ako isulti kanato karong buntag ni ay mga pipila ka mga pulong sa Dios nga mag-agda kanato. Aron dili lamang kita maigsoon mudagan, mupadayon sa pagdagan,
apan kita mo tuo sa kadaugan nga atong maangkon pinaagi sa atong Ginoo Kristo. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Tulo ka duties, 3 duties maigsoon as runners in God's heavenly race. Number 1, ang una natong buhaton maigsoon as runners of God, mao kini maigsoon, let go of the past. Let go of the past. So, unsaon maigsoon, atong biyaan ang nangagi. Alright, ingna imong tapad, biyain ang nangagi, sister. Biyain na. Alright. Kalimti na ang nangagi. Alright. Katong imong first love, kalimti na, ayaw na huna-huna kay. Pimi mo mag-away sa imong asawa, huna-huna ka first love din. Kung sa ingon ni Paul sa verse 13, brothers and sisters, listen, I do not consider that I have made it my own, but one thing I do, forgetting what lies behind. Gikalimtan na nako, ang gihimo ko mao nga paghikalimot sa nangagi. Amen. Mauning lisod kaayo sa tao maigsoon ang pagkalimot sa nangagi. Alright. Lisod nato kalimtan maigsoon labi na kung ikaw violated, ikaw maigsoon murag gidaog-daog, ikaw maigsoon mo'y dihado, di ka makalimot maigsoon sa milabay. Kung ikaw maigsoon gisamaran, ikaw maigsoon gisakit, di ka makalimot sa nangagi. Balunon gihapon nimo maigsoon karon ang imong kagahapon. Sawa nimo masabti nga ang kagahapon kung imong dalhon sa karon maigsoon mo'y magpabugat sa imong dagan sa kinabuhi. Amen ba? Magdala tag baggage maigsoon sa atong past. Magdala tag basura sa ato maigsoong milabay sa kinabuhi, bugat maigsoon ang atong pagdagan sa kinabuhi. Ang first Olympic, paminaw mo, ang unang Olympic maigsoon sa Greece. Ang unang Olympic maigsoon sa running, ambot sa katinuod, ako basta kay maunay ako maigsoon nabasa, ako nadunggan. Wala maigsoon short. Ang unang magdalagan, walay short maigsoon. Kay dili nila gusto nga naay sagabal sa dagan. Ang kabugat maigsoon sa lawas maoy makapugong sa pagtulin sa dagan. So dili pwede long pants. Di pwede maigsoon short. Dili pwedeng brief. Sa ato pa maigsoon ang magdalagan sa unang Olympic maigsoon. Katong yung first Olympic maigsoon sa Greece. Ang magdalagan maigsoon ang botog makaako makagtan-aw ato ng gidagan maigsoon gag tabjug-tabjug. Ay. Grabe gyud pero mautoy ingon maigsoon. Ang tuyo nganong wala maigsuoy hapin ang ilang lawas para walay makasagabal. Amen. Walay maka-entangled kanila maigsoon. Walay makagapos-gapos sa ilang lawas, maka-focus sila, maka-concentrate sila maigsoon sa ilang daganan kung walay hapin ang ilang lawas. Paminaw mo kanang atong suliran sa kagahapon, problema sa milabay, dalhon pa nimo na karong adlaw, maunay magpabugat sa imong pagdagan sa kinabuhi maigsoon. Hello. Kanang tao nga na di ko din pasayloon nagdumot ka ng tao, alkansi ka magdumot ka maigsoon sa imong isig ka tao. Kay ngano man nagpabugat lang na sa imong kinabuhi sa pagdagan sa kinabuhi maigsoon. Kristohanon kag dili Kristohanon, the same. Parihas ra na maigsoon. Bugat ang imong gipas-an sa kinabuhi, sa pagdagan sa kinabuhi. Kung dala pa nimo kini mga tao maigsoon nga imong gikaligut-gutan, na paghihapon hambid sa imong kasing-kasing ang kagahapon ug ang panghitabo sa kagahapon sa kinabuhi maigsoon. Mo na ingon si Paul, biyain na. Amen. Ayaw paglakaw sa kinabuhi magguyod ug lungon maigsoon sa imong kagahapon.
Kita ba mong taong lakaw niyang kapasan og lungon, nga bit og lungon, maigsuon sa iyang likod. Sa salida na, sa karaan, maigsuon si Picos. Oh, my name is Picos. Basta pagutan siya, kinsa imong ngalan. Ngungon siya, anyone who wants to know my name will die. My name is Picos. Pang, patay. Pero ang iyang trabaho, magsige siya, guyod-guyod og lungon. Mautoy nagkabugat gid maigsuon kay sige daladala lungon. Ang uban nato karong buntag maigsuon hangtod karong panahona, hangtod karong buntaga nagpasan-pasan kag lungon sa imong kagahapon, sa imong kinabuhi maigsuon. Amen. Ingon sa Biblia maigsuon dinhi nahibal-an nato, let go of the past. Buhian na nato maigsuon ang atong kagahapon. Amen ba maigsuon? Daghan nato dinhi dili maigsuon sayon ang atong kagahapon. Dili sayon ang nangagi maigsuon sa atong kagahapon. Dunay mga tao maigsuon, mga kaigsuonan ngang ilang kagahapon hilabihan gyud kang ngit-ngit maigsuon. Violated sila sa kinabuhi maigsuon. Gi-abuse sila sa kinabuhi. Mga batanon, gi-abuse maigsuon. Nakadungog mi og kaso sa mga batanon, young people maigsuon, nga gi-abuse sa ilang stepfathers. Alright. Mga batanon maigsuon, nga gi-abusar sa ilang mga paryente. Sakit maigsuon, nga ilang gihapong gidala sa ilang kinabuhi hangtod sa ilang pagkahamtong ug hangtod karon. Dunay daghan kanato maigsuon bisan kanato nini kabutagon nga dili maayo ang atong kagahapon. Amen ba? Ngit-ngit ang atong kagahapon. Hapdos ang atong kagahapon. Hugaw ang atong kagahapon. Ngilad ang atong kagahapon maigsuon. Walay katahom ang atong kagahapon. Apan matud sa Biblia maigsuon, hikalimti ang imong kagahapon. Pagpaka nato ang Dios maigsuon. Kung gusto kang makalakaw sa unahan sa kinabuhi nga may kadaugan, ang sekreto maigsoong gisulti ni Apostol Pablo, mao ang paghikalimot sa kagahapon sa atong kinabuhi. Forgetting what lies behind. Amen. Forgetting what lies behind. Ang yawa maigsoon, Satan is the accuser of the saints. Matud pa sa pinadayag. Ang trabaho ni Satanas maigsoon is to go fishing sa ato kinabuhi maigsoon. Dili ko example ani kay buutan man eh. Das pakito diha. All right. Ang yawa magkuha siya maigsoon og bigwit. All right. Unya magkuha siya paon maigsoon. Iya dayong ihug ngadto sa dagat sa atong kinabuhi maigsoon, sa atong kasinatian sa kinabuhi. Unya mabigwit niya ang atong mga sala sa kagahapon. Mangutan ako, kinsa dinhi walay sala sa kagahapon? Katong mga buutan ni gayon nga wa gyud mabigwit ang yawa maigsoon sa atong kana bang muuli gud ang yawa nga ay wa sa gyud makuha, mabigwit ka sala. Kinsa dinhi wa gyud sala maigsoon ang yawa wa gyud mabigwit. Kita bang tanan dunay mabigwit ang yawa sa ato maigsoon? Amen. Amen. Uban nato tingali palahubog, kawatan, sugarol, manghimamay, uban pa maigsoon, mga lalaki. Unya ang yawa maigsoon mao ni iyang trabaho. Ingon sa Bible, siya mo akusar, siya maigsoon mo accuse. Siya maigsoon mo pasaka og kaso batok kanimo sa tubangan sa hukmanan sa Dios. Iya maigsoon kuhaon iyang pan-an maigsoon aron makuha katong karaan nimo nga kinabuhi. Praise the Lord. Iya dayong ipatan-aw sa tubangan ni Maynard. Maynard, niara ang imong kagahapon.
Di ka kadinay, Maynard, kay maunay imong kagahapon. Amen. Di ka kanigar, kay nga naman, tinuod, nga maunay imong kagahapon. Maunay trabaho, kanunay sayawa, maigsoon. Kanunay niyang bitkon, kanunay niyang maigsoong kuhaon, ang atong kagahapon. Ug iya maigsoong ipadayag ka nato, ang kagahapon maigsoon, aron kita dili makahimo sa pagdagan, pag-uswag sa atong kaugmaon. Buot sa yawa, patyon ang atong kaugmaon, pinaagi sa pagbuhi sa atong kagahapon. Hello? Buhio niya ang atong kagahapon, aron mapatay ang atong kaon. Versikulo 7, maigsoon matod sa Biblia, if we confess our sins, verse 9, God, Jesus is faithful and just. He is faithful, He is just to forgive us. Kung atong isugid ang atong mga sala, dili sa pari. Kung atong isugid ang atong mga sala, dili sa pastor. Kung atong isugid ang atong mga sala, diha kang Jesus. Amen. Kung atong isugid ang atong mga sala, ingon sa Biblia, siya makatarunganon, He is faithful, He is just to forgive us. Amen. Dili lang forgive us, ingon sa Biblia, and cleanse us. Iyat ang pasayloon, dili lang kay pasayloon taniya, ang 1 Juan 1:9 nagsulti nga iyang hinluan kita sa tanang kahugaw sa sala nga atong nabuhat sa kinabuhi. Ato daw palakpakan ang atong Dios. Maglakaw ka karon maigsoong hinlo, maglakaw kang putli, maglakaw kang pinasaylo, maglakaw kang hininluan sa Dios, pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang dugo maigsoon naghinlo sa tanan nato nga mga sala. So ang yawa sa panahon maigsoon sa iyang pagbitik sa tanan nato maigsoong sala, inang yawa tinuod na wa ka magbakak, husto ka. Mauna ako kaniadto, mauna ang akong gibuhat kaniadto, mauna ang akong kasaypanan, mauna ang akong kahuyangon, mauna ako ug ang akong kinabuhi sa milabay apan karon, haleluya, ingon sa Biblia, kung naa kang Kristo ang usa ka tawo, siya bag-o nang binuhat, ang daang butang nangagi na, ang bag-ong butang nagsingabot na sa iyang kinabuhi. Praise the Lord, hallelujah. Ang Diyos wa magtanaw kanato sa atong gahapon. Amen. Wa magsudod si Jesus maigsoon kung kinsa ka 3 years ago, 2 years ago, 1 year ago. Wa magtanaw si Jesus kanimo sa imong kagahapon. Gitanaw ka sa Dios sa imong karon o sa ugma sa imong kinabuhi. I know the plans I set for you. I know the plans I have set for you. Plan to prosper you, plan to give you hope, plan to give you a good, a pleasant, and a fruitful future. Mao na ang plano sa Dios sa imong kinabuhi karong buntag maigsoon. Wala magplano ang Dios sa pagkutkot sa imong kagahapon. Wala magplano ang Dios sa pagpakaulaw kanimo sa imong gibuhat sa kagahapon. Apan ang plano sa Dios kanimo nga karon maigsoon, hatagan kaniya og maayong kaugmaon, hatagan kaniya maayong kinabuhi. Ingon sa Bible, maigsoon, I come that you might have life and that you might have it more abundantly. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah! Unya ikaduha maigsoon is ingon din looking back is so distracting. Looking back is so distracting. Makabalda sa imong pagdagan ang paglingi maigsoon. Ambot ko nakakita ba mong runner nga naglingi maigsoon? Wala. Ang runner maigsoon, tanawara, ang runner maigsoon. Hugot gyud iyang hunahuna maigsoon, focus gyud sa dag-anan. Ang iyang hunahuna focus gyud sa iyang maigsoong sa iyang trail maigsoon ug nagtan-aw siya sa unahan maigsoon.
kung kanunay ta magalingi sa likod, dili ka makauswag sa unahan. Amen. Sa kilid nato dunay mga tentasyon, sa kilid nato dunay mga pagsulay, dunay mga tigog maigsoon of discouragement sa atong pagdagan sa lumba sa kinabuhi. Sugod na kag simba din simbahan tanawa, inig uli nimo yung balay, daghan na madugog nimo. Wa na usab ng reliyon, na Portis na Pistikostal na. Ilang man tawag sa Pentikostal kay Pistikostal. Ang ilang tawag sa Baptist kay Baptist. Oh. Wa na nga Pistikostal na, nga Baptist na. Alright. Daghan maigsoon mga tigog sa pag-discourage, daghang tigog nga atong madugog usahay sa atong kaugalingong panimalay, sa atong maigsoon, sa atong gidikanan, sa atong mga anak, sa atong mga paryente, sa atong mga silingan, dunay mga pulong maigsoon nga magluya kanato diha sa pagdagan sa lumba sa atong kinabuhi. Mao nang kana bitong kabayo, kita ba mo kabayo nga ato sa una nga karatila sa likod? Alright. Di ba ang kabayo, butangan kita ba mo murag sa kilid ba? Oh. Unsay tuyo, ngano maigsoon, nga butangan man tong kabayo o babag diri. Alright. Aron dili makalingi, kay kung makalingi, maigsoon say makakitag dalagang kabayo. Oh. Pagkakitag dalagang kabayo, na di na musuwib sa kusabahit. Wala mukurbada ang kabayo, kay nga naman, nakakita sa dalagang kabayo. Na in love siya. Nadani siya maigsoon. Wa na siya musubay siyang dalan, kay naa siya laing nakita. Hoy. Amen. Sa atong pagdagan sa kinabuhi, maigsoon, diretso mo, largugin mo. Tanaw sa atong Ginoo. Siya lang ngayon maigsoon ang nagdala o kadaugan sa atong kinabuhi. Pagpaga na atong Ginoo maigsoon. Looking straight forward to Jesus. Hallelujah. Ingon si Pedro, Lord, ikaw ba na Jesus? Ikaw ba na Jesus? Sa panahon maigsoon dito sila sa lake, unya nagbagyo, nagpakita si Jesus. Unya, ingon si Jesus, ako ni Pedro, ako ni. Isa kung ikaw na, Lord, igna ko nga mulakaw ko sa ibabaw sa dagat. Bid me to come to you, if it is you. Then Jesus answered and said, Peter, come. Dali, Pedro. Alright. Wala maigsoy duha-duha. Wala maigsoy second thought si Pedro. Pagkadungog niya sa pulong ni Jesus, nangiyon, Pedro, come! Peter, come! Diha, immediately, higdaog si Pedro maigsoon, naglakaw dayon siya sa dagat. Amen. Nakalakaw siya sa dagat maigsoon. Nakalakaw siya sa kinabuhi, sa imposible. Kay nga naman, nagtutok siya, ang iyang mata maigsoon was fastened on Jesus Christ. Tanawa rin kung ang imong mata magtutok sa Ginoo maigsoon, makalakaw ka sa mga imposible sa kinabuhi nimo. Mahibong lang ka, matinga ka. Oh, masurprise. Huy, nahimo na ako ni. Huy, nahitabo ni sa akong kinabuhi. Ngano hindagat ni sa akong kinabuhi. Ang rason maigsoon kay nagtutok ka sa Ginoo. Pero sulay maigsoon. Sulay og tangtang ang imong mata maigsoon, ang imong focus kang Jesus. Nadunggan ni Pedro maigsoon ang bulog sa hangin. Nadunggan maigsoon ni Pedro ang mga nakita niya, ang mga liti maigsoon. Nakita niyang dagkong mga balud maigsoon. Wato niya makita kay nga naman unta kung wa siya mulingi. Kung nagsigi siya tanaw kay Jesus maigsoon, ang dagat hinlo kaayo murag papel. Pero paglingi niya, pagsugod ng lingi, maigsoon, hingsugod po ang mga balod. Hingsugod po maigsoon ang mga unos. Paminaw mo, inyo na ganing ibulag ang inyong mga mata kang Jesus. Musugod na ang mga balod o ang mga unos
sa inyong kinabuhi. Amen. Walay bisan kinsa maigsoon makaagwanta sa unos sa kinabuhi. Walay bisan kinsa maigsoon makaagwanta sa balud sa kinabuhi maigsoon. Walay kusgan nga tao. Walay manggialamon nga tao maigsoon nga makaigo, nga makahimo maigsoon sa pagbarog taliwala sa unos sa kinabuhi. Kaya kung doon na pa maigsoon ang nangabilin nga mga tao sa kalibutan, kini na lang mga bulok, kini na lang mga pobre. Pero bisan dato ka, imo nakita sa minteryo maigsoon, doon ay gwapong mga lubnganan, doon ay nindot kaayong mga lubong maigsoon nagpasabot nga kini mga tawhana maigsoon sa ilang kadato, sa ilang kabantog, sa ilang kinaadman, wala makapugong sa unos sa kinabuhi. Amen ba maigsoon? Ang bugtong makapugong sa unos sa kinabuhi, listen, ang bugtong makapugong sa unos sa dalan sa kinabuhi nato maigsoon karong buntag, mao lamang gayon ang pagtutok sa atong Ginoong Hesukristo. Atong palakpakan daw ang Diyos. Hallelujah. Naglakaw siya maigsoon uban sa kadaugan, naglakaw siya uban sa kinabuhi sa milagro maigsoon. Hallelujah. Step by step, miracles after miracles. Sa kinabuhi nato kung naanata sa Ginoo abi ninyo maigsoon. Ang kinabuhi nato kinabuhi sa milagro adlaw-adlaw. Amen. Milagro adlaw-adlaw. Di lang ka maigsoon makasabot, di lang ka maigsoon di lang ka maigsoon makasabot. Ganong nahitabo man usahay maigsoon murag out of your mind sa imong calculation, murag di magudi maigsoon mahitabo. Pero nahitabo tungod kay ikaw naglakaw maigsoon diha kang Hesus. Imong mga mata imong itutok kay Hesus. And suddenly si Pedro sa paglingi niya maigsoon kay nga naman naminaw siya o nagtanaw siya sa palibot. Sa dagan sa atong lumba sa kinabuhi, paminaw, maigsoon. Usa lang ang atong tutukan. Ayaw mong tutok kang Pastor Largo. Kaya kung mututok mo kang Pastor Largo, siguradong maunlod mo. Ayaw mong tutok sa inyong cell group leader, sigurado yun, maunlod mo. Ayaw magtutok maigsoon bisan pa sa inyong kauban sa simbahan. Ayaw magtutok sa imong asawa, sa imong bana maigsoon sa dagan sa kinabuhi. Kundili usa lang ang atong tutukan. Tutok lamang kita kang Kristo nga maoy mag-uugmad o magtatapos sa atong pagtuo. Ato nang pagpakan ang Dios maigsoon. Walay usa ka successful nga runner maigsoon that ever looks back. No one. Instead, iya maigsoong padayon sa pagtutok ang iyang mata diha maigsoon sa dag-anan. Doon ay iyang single focus in life. Single focus. Inan nyo, single focus. Sige, kitang tanan. Single focus. Alright. Single focus. Usa lang yun maigsoon. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all that you have. Love the Lord your God. Hallelujah. Sa Matthew chapter 6 maigsoon, seek ye first the kingdom of God, and all the rest will be added to you. Unahan ninyo ang gingharian sa Diyos. Always God. Ang ato maigsoong focus, ang atong antina maigsoon sa kinabuhi, naagyud sa Diyos. Hallelujah. Naa sa langit nun nga mga butang maigsoon. Usahay kung kiniimong antina, di na gani maigsoon, paingon sa langit, daghan na kang masagap ng mga istasyon. Sagap na nimong istasyon maigsoon sa sakit, balatian, istasyon maigsoon sa discouragement, istasyon maigsoon sa kapobrehon, daghan ng istasyon maigsoon, imong masagap sa kinabuhi. Pero sa Biblia, iset nato ang ato maigsoon antina ngadto sa langit maigsoon. Hallelujah.
ato ipunting ang ato maigsoong kasing-kasing, ang atong hunahuna, ang atong pagbati, diha lamang sa langit maigsoon. Way lain natong masagap maigsoon. Diining atong istasyon kung atong ipunting sa langit. Ingon sa Bible maigsoon kinabuhi, hallelujah, kadaugan, kalipay, kalampusan, daghang panalangin, kining tanan maigsoon kung atong i-set up ang ato maigsoon makasing-kasing towards heaven. Amen. Amen ba maigsoon? Kinsa dinhi tagalangit taas ang inyong kamot. Ang wa mo taas taga impierno, katong tagalangit taas ang inyong kamot. Tan-aw bang yawa, wow din ako. Taas gyud mo kay na wa may mahimo kay ako may ni Andre. Forgetting, kalimtan, unsa may but pasabot maigsoon, no longer caring for the past. Ayaw na amumuha, care. Ayaw na amumuha, stop carrying the past. Ayaw ninyo dalha ang inyong milabay. Stop focusing on the past. Stop letting the past get you down. Ayaw na ninyo paria ang milabay sa inyong kinabuhi, maigsoon. Ang yawa, baliko nako, maigsoon, He will remind us of our past. Mostly our past failures. Nya usahay po maigsoon, iya sa tang i-remind sa ato maigsoong past mga accomplishment. Ngayon ang yawa, sa una, di ba, kwartahan ka, sa una, di ba, dato ka, sa una, di ba, kuyaw ka imong kinabuhi, tanawa ka, utsa na ka. So, dili lang maigsoon ang atong failures, hasta ang atong isang success sa kinabuhi in the past, iyang gamiton maigsoon para pagluya ka nato sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Amen ba maigsoon? Kanang kamo wa mo di mo ka-relate sa ako, pero batiguan na gani mo, makarelate na mo maigsoon. Lahi na ang batanon, lahi ang tiguang maigsoon. Kung tiguang na ka, kunya magtanaw ka sa amin, ma-discourage ka. Sa una maigsoon, kada kanto sa akong balay, puro sa amin, karong gikuhaan ako 5 kabuk sa amin ang akong balay. Di na ako gusto makikita maigsoon. Pagkat basta mo 70 na, pag 75 makuha-kuhaan, mo 80 na ka, wala lagi sa amin imong balay. Di na kaganahan maigsoon, wala sa amin ang balay nimo. Tinuod na, tanawan ng mga balay sa tiguang, ni baway sa amin. Pero bata, pagka kada kanto na sa amin, mong pitaka na sa amin, tanan, di mo sudlay na sa amin, o ganahan, lamurok pa yung aping, manggahon pa kag aping, pero hindi katiguan na mo, usay luy ang pinapa na imong aping, may iso, ano na, bitaw, saka o mong haplas o meriki, o tinabada, gasto-gasto ka lang. Surrender na lang yun. So, usa ka butang maigsoon mao ni ang fun. Mao ni ang fun sa yawa maigsoon. Mao ni iyang kalipay. Iya ta maigsoong dalhon sa atong kagahapon. Paminaw mo, dili lang sa atong mga failures, bisan sa atong mga success. Amen? Sa atong mga kadaugan. Usay ato na i-compare ang kagahapon o karon nato maigsoon. Kay dalhon ta sa yawa ni anang level sa atong kinabuhi maigsoon. I-compare na ang atong kagahapon sa karon maigsoon. And then mabati ka o kamingaw, mabati ka kaluya, ma-discourage ka maigsoon, mawad ang kagagana sa kinabuhi. Mo bitaw usa sa mga sekreto nako maigsoon, mao ni hangtod karon 70 nako by August maigsoon. Pero ang akong kasing-kasing sige na akong isultian, 40 ka pa. 40 ka pa. Akong feeling maigsoon, wa na ako gibutang feeling 70. Ego 35 pa ka. 35. Mas ubos-ubos pa. Akong naong 40, ang akong pagbati 35. Oh. So mag-anam ka ubos. Hangtod magbibiro na tingali ni sa kuna-una maigsoon. Oh. Depende na maigsoon. Amen. Ayaw tuguti ang yawa maigsoon na maggamit sa imong kapakyasan,
maggamit sa imong kadaugan, maigsoon sa milabay, ayaw tuguti isira ang kagahapon sa imong kinabuhi, ug unya ibutang ang imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing sa karon ug sa umalabot ugma sa imong kinabuhi. Pagpaka natong Ginoo, mga kaigsuonan. Hallelujah! Hallelujah! Proverbs chapter 28 verse 13, He that cover his sin shall not prosper, but whoso confess and forsake them shall have mercy. Hallelujah! All right. Kadto maigsoon nagtabon sa ilang sala, ingon sa Bible, will never prosper. But whoso confess and forsake sin shall have mercy. So kung doon ay sala nato nga nahibalaan sa milabay, kung siya atong buhaton maigsoon, confess. All right. Not only confess, but forsake your sin. All right. Isugid, pangayog pasaylo sa imong sala maigsoon sa milabay. Uban nato maigsoon wa pa gyud napay sala sa milabay nimong kinabuhi wa pa ka pangayog pasaylo. All right. Second maigsoon, forsake. Third, ikatulong buhaton nimo maigsoon, stop thinking about your sin. Undangan na huna-huna sa imong sala. Undangan na. Alright. Moabot yun na usahay, maigsoon, di lang nimo hibalaan, pero hiabot man into your remembrance na fresh sa imong remembrance sa imong sala. Basta mga but na ning mga sala, maigsuon sa kagahapon, mabaw kong tago, asa ko mo tago. Pero usa ka butang nga akong mataguan nga siguradong safety ko diha lang yun sa dugo sa akong Ginoong Kristo. For the, ingon sa Biblia, siya to, the blood of the Lord Jesus Christ, what? Cleans us from all our sins. Amen. Hallelujah. Daghan pa ni maigsuon, pero doon na may signal diha nga tayo natin. Sunod na lang po ni Merkules. Okay. So, ang akong pag-agda, challenge maigsoon to you as Paul also did. Let us, one, go of the past. Ang unang challenge nato karong buntag maigsoon, imong ibilin ang imong kagahapon. Stop allowing your failures, your burdens, your emotions, your sicknesses, your losses, or your successes to hinder your progress. Amen. Ingon sa Ginoon sa to, I know the plans I set for you. Plan to what? Prosper you. Plan to not to harm you. Plan to give you what? Hope, and plan to give you a good future. Amen. Pagpaga nato ang Ginoo maigsoon, akong ihatag ang panahon sa nagdumala sa ato service.